ikaw ang bahandi. Dugay ko nang gihandong, ikaw ang bituo. Sangit-ngit kong baybayon. Aning kantaha, madumduman gyud ti ka. Kung giunsa nimo ni pagkanta sa ako Katong imong magipang sulti, imo pa bang nadumduman? Gagwapa ko, bright ko, nganindot ko kauban. Nakadumdum pa ba ka sa imong mga pulong? Nga kung nagkaila lang taguna, base na itong relasyon, diligid mahunong. Ako ang gipugos, nga kalimtan ka. Apaningon manggod ka, nga adunay kita. Nagtuon ko na manguyab ka. Apan, ulahin na. Kay mas nauna siya. Unsa may laban ako sa bae na kaya kang pakatauon. Nga kulang na lang, ikaw iyang minyon. Unsa may laban ako sa babae nga kayang basahon ang mensahe sa imong mga mata. Kay lagi, siya ang babae nga imong gihigugma. Sakit kaayo nga muasa pa. Maong karon, ako mubiya na kay kahibaw ko sa akong kaugalingon nga ako opsyon ra ka ng imo trip ra palimog. Hawa na. Kapanlangga, sa imong paghawa akong nahunaan nga adunay duha ka klase sa tao ni ining kalibutan. Una, ang paasa, ikaduha, ang gipaasa. Malas ko, natunong ko sa ikaduha, swerte ka, ikaw nang gauna, sigurado ko, anad na ka. Perlangga, dili man di ikaw ang bituon sa ngit-ngit kong baybayon, kay puspura man di ikaw na mapaong raghuyupon, dili man di ikaw ang bahandi nga angay kong ihandom, kay ana ra ka magparamdam kung ikaw makadumdum. Kay wala ko kahibaw, wala ko kasabot, kung unsay tinuod, kung unsay sayop og sakto, kay naata sa tunga, sa sakto og sayop, sa ilusyon og kamatuoran, sa mga linya nga akong gisulat, sa mga pulo nga akong gisiwalat. Daghan kog pangutana nga komplikado, pero mas daghan kag tubag nga di ka sigurado. Langga, di ko modumot, kay hangtod karon ako nagpaabot nga ang sayop mahimong sakto, ang ilusyon atong tinudon ug imong madunggan nga imong ngalan ang gisinggit sa akong dughan. Maong pasagdi ko na pangitaon ti ka sa kinagagmayang butang nga pahinumdum natong duha. Baclayon Church, Chocolate Hills, Panglao ug sa puting baybayon. Hangtod karon ako nagpaabot nga kita ang magkadayon. Langga, palihog, gaksa ug hawiri ko hangtod sa maanad akong mga kamot nga mabuhi sa mga tudlo sa imong kamot. Hangtod sa maanad ko, maanad akong mga tiil nga mulayo para kaw aron malimtan ka. Apan langga, ang akong paglimot sa imuha, murag paglimot o ginhawa. Di na ko kaya, di na ko magwanta, pero dili, kapunay na akong padumduman ang akong kaugalingon nga kat. Ayaw na, kay masakitan ra ka. Kay kung balihon ang kita, atik ra ba? Unta, karong gabi una, ikaw ang unang tao nga mupakpak sa ako Kahibaw ko, ganitanaw ka, kay nangayo ka na kog duha ka tiket ganiha.